Lahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaimpag diri? Kasarangan nga kasinatian. Lalo'y tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kanin. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan na karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Rosie. Priscilla, si Sir Khalil, suki sa among factory nga akong gitrabahoan. Ug nasabot nako nga nikagusto siya nako. Mag-atuan siya sa trabahoan ug magdaog buhat, chocolates ug pagkaon alang namong tanan. Usa kay gayon ni Ana nga giagdan ako og dinner niya. Ug si Ma'am Siena ang nagbuot-buot o hatag sa pagtugot nga mauban ko ni Sir Khalil bisan supak sa akong kapuputon. After dinner, he will take you to Bayton. Oh, Bayton? A safe house. But, Ma'am Sheena... You don't like to go with me to dinner, Lucy? No. It's okay, Sir Khalil. You have my permission. Ma'am Sheena... Okay. We will wait for you, Lucy. Okay. We're here in your safe house, Lucy. Thank you, Sir Khalil. Did you like our dinner? Yes, I like it. Very much. Thank you, sir. Oh, wait. I will open the door for you. No. It's okay. I can manage. No, please. I will open it for you. You are special to me, Lucy. I like you very much. I want you to be mine. Oh, sir. But you know already. I don't care. I just want you. I like you. I love you. Oh. Please accept me. Love me. It's not as easy as that, Sir Khalil. You don't understand. It's okay. I can wait. I'm willing to wait. Just accept me and love me. I will not give up, Lucy. Oh, calm down, my princess. Hakbi ani nga rabuha, uy. Careful, my princess. Thank you, sir. My pleasure. In fairness, ha? Gentleman man sa ding arabuha. Caring. Pero sorry na lang ka. Naanak ko'y bana. Huwag yun kay makuha na ko. Rosie? Ha? I mean, yes, I will go now, Sir Khalil. I'll take you to the door. No. It's okay. I can manage. Oh, please, my princess. Okay. Thank you.
I will push that doorbell. Thank you for your time, Lucy. Until tomorrow, What? Tuod man, naubanan gud na ako og dinner si Sir Khalil. Netong higayuna na konsensya na ko. Paminaw na ako nakasa na ko sa kumpana. Apan wa ko'y mahimo kay pagbuot sa among labaw. Bisan tuod og manager ko sa maong factory, apan doon na paminggoy mas labaw na mo. Nga mao'y magtukmuda ko kang Sir Khalil. Kay lagi naaman ko sa lain nasod ug ubos ko sa ilang kahom. Kay naaman ko manarbaho nila. Ako na lang siyang gitumanan. Apanahibaw ko sa kong kaukalingon nga magmaiso ko pagsupak kung mula pa sa manggod gani sa dili husto nga ipapuhat niya kadako. Mauna, Jorel. Musulti lang ko nimo sa tinuod kay dili ko gustong dunay itago nimo. Naabay ako din sa layo. Dili ko gusto nga maglain ang imong hunahuna. Rosie, sa imong paminaw, wa maglain ro nga akong hunahuna sa imong gisulti. Nga doon na day Arabo nga magsamok-samok ni mo diha. Jorel sad, uy. Maumang ka ning gisultihan ti ka, aron dili ka makaingon nga doon ako'y gitago nimo. Abi pa na akong ma-appreciate nimo nga akong pagsultis tinuod. Nga wa ko'y itago nimo. Oh, dili man di hinuon maayo ang resulta diha nimo. Oh, kung sa may gusto nimo matiyon ako. Ngawa lang? Nga di lang ko maapektuhan? Normal lang nga, baglaing yun ang ako hunahuna. O sa'y kalibutan ako nga... Nagbinuang ko dire, mao ba? Nga nipatol ko sa Arabo? Ikaw na ginasayo na Rosie. Ginoo ko intahon ni mo, oy, Jorel. Ingon ana na balang gid imong pagtan-aw nako. Di ba ikaw rin nag-ingon na magsiganha na nimo? Magdagbi sa kunsa, ha? O niya mag-dinner mo? Uman ihatod ka niya sa inyong safe house. Buot iba sa buot. Nga naguban mo, niguyog ka niya. O nagpirmi na ang inyong gibuhat. Nga ihatod ka niya kada human ni mong trabaho. O lagi ni kuyog lagi ko. Nitug-an man ko nimo ana. Pero gipasabot na ti ka nga nung makauban yung ko niya. Nga nung dili ko makabalibad. Kana tungod ni Ma'am Sheena. Ni aksyon kong supak niya apa nasuko siya. Nabalaka kong madumtan ko niya diri, Jorel. Unsaon na niya ko? Sa ato ba, Rosie? Bisan unsay iyong ipabuhat ni mo? Musugot na langit ka? Siyempre, dili kung mula pa sa dili mao. Natural, dili na sa ko musugot, ana. Asa man na pa doon, Rosie? Kanang musakay ka sa iyang sakinan kay mag-dinner mo. Ihatod ka sa iyang safe house, ha? Kana palang daan, libre na kayo kung unsay buhato ninyo. Kung nasa mo muadto, una kaniya iuli sa inyong safe house. Ingon ana nagid kahugaw ang imong huna-huna nako, Jorel? Sa imong paminaw, mabuhat na nako, ha? Kana naa sa imong huna-huna? Oh, nasa kong huna-huna nga, di na nimo mahimo, Rosie. Apan dili baligayan nga maghuna-huna sa ko, nga tingalig madaga. Dili ko manhid, Rosie. Nga dili mabalaka o mahasol nga maghuna-huna. Imo kong bana. Dili ka higala lang nga di maapektuhan sa imo karong gisulti nako. Sa ato pa, mas maayo pa di ay nga wa na lang giti kasultihis tinuod. Kay naglain naman hinuon ang imong tan-aw nako. O tan-awa, naglalis na lang hinuon ta. Dili kay lalis lang nahitabo na toron. Kung wa pa ko ni mo sulti, di gyud ni mahitabo. O kanto na lang ko sa laing tao magkabalita. O baka, mahibawan lang nako nga natintal na day ka diha. Ha, gubot basta ng gubot ang mahitabo na to. Ay, paita. Wa man ko ilaing kapaingnan ini. Ay, wa naman hinuon kay salig nako. Mo na resulta sa panaglagyo ang magdayon. Ani na lang. Apas diri sa Qatar.
Padayon na imong pagpang-apply diha. Apas diri. Ha? Oh, unya ang mga bata. Ibili na ni Nay Pilaring. Ayaw paglangan, ha? Pang-apply diha og apas diri nako sa Qatar aron mag-uban ta diri trabaho. Akong gisultihan akong bana sa sitwasyon ako bahin sa Arabo nga nagsamok-samok kanako. Ang resulta naglalis sa hinuon mi sa kumpana. Sa laktod, gipati nako nga nagsilo siya. Nagkadesisyon na lang ko nga paapaso nako ang akong bana sa Qatar. Mga kasama, ato nga tanganog maang sumpay ning suwatampo ni Rosie dinining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danyusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.